pinaagi kaniya imong gibasa ang tanan niya imong kabuhi. Itugot ang imong bendisyon ining motor o bendisyon sila nga mogamit ini. Ayaw itugot nga magkabusar sila magdagman o mahimong kadaot sa ubang mga tao. Gamiton utak nila kini alang sa imong bungog o bumaya, alang sa kayuhan o kaalagaran sa ilang kaugalingon o uban aron sa pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta. Amahan, patilimhugi ang among mga pag-ampo, kayo mo kini ihalad pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ama na mo na Sus, magipagdaygon ang mga ang talan-una mo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw sa doon sa among masala. Ingon ako sa ilo kami sa sala na namo sa lagi kami sa pantay nuno sa panisada utan. Amen. Paghimayan Ang iya ko sa grasya ng Ginoong Diyos natin. Bulan Bulan ka sa babae na tanan walang isa kang doon sa tiyan ng Jesus. Santa Maria na Kristus ang sala karon sa oras ug sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Ngayon sinugdan ko rin sa gihapon sa panamatagan na Sa ngalan sa Amahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Salamat. Oh, abisi nga na. Ngit-ngit ka ay eh. Lara, Pangalan sa Amahan sa anak. Ang Ginoo mala kaninyo. Santos yung Evangelyo sumala sa San Mateo. Ikaw ang Ginoo. Pangayo kamo hatagan pangita o kamo makakaplag panukto papuntahan ablihan alang kaninyo kay ang maayo hatagan o pangita makakaplag ug ang manuktok ablihan kamo nga mga amahan hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung maayo sa pan o hatagan ba ninyo bitin kung maayo sa bisda kung kamo nga mga dautan may balo mahatag ug maayong butangan ko sa inyong amahan o sa inyong anak kung sa taha ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Buhatag ayod siya sa mayong butang ni atong nangayo kaniya. Ang Evangelyo sa Ginoo. Amen. Mag-ampo kita